Apon sa tanan, ako dahil si Michael Joyce Mangruban. Okay, ilan namang gurong sa kong papa na. Muna karong orasa, mo ni gitawag nga oras di peligro. Nganong peligro man? Juan 11, versikulo 11 ngadto sa 16. Si Jesus moadto kang Lazaro aron sa pagpukaw. Pero may bulaan ato nga si Lazaro upat na kaadlaw nga namatay. Busa kung nay mo voluntaryo nga magpatulog-tulog ron, nagpractice na nagpakamatay. Mo nang itugot ta ang pagtulunan. Ilabi na gayod sa pagtulunan sa atong simbahan, no? O doktrina sa atong simbahan. Kay kung dili nato panalipdan kining maong simbahan, daghan unya nga dili mao nga magtudlo sa insakto nga ebanghelyo. Nga mao ang gahom sa Dios sa pagpangluwas. Roma 1:16. Gituan nato karon nga mga 50,000 ka mga pundok, no? Nga mga tinukod lang mang mga tao. Mao na nga kung maminaw ta sa saksi, Katoliko giatake. Kung maminaw tag Sabadista, Katoliko gitira. Kung maminaw tag Aglipay, Katoliko gibiay-biay. Kung maminaw tag samot na Kibuloy, kailan mo Kibuloy? Kailan durong Kibuloy, indagan pa manggina og kuan. Usa gidaganan na brad? Senador, no? Na Katoliko gibiay-biay. Kung maminaw tag Mormons, Katoliko daoton. Kung maminaw tag dating daan ni Eli Soriano, nabay MCGI dire nga simbahan? Wala na. Mo na nga Katoliko gipanamas-tamasan. Samot tag maminaw tag Foursquare, Katoliko gimasaker. Mo na atong reliyon apan pamaagi sa Dios non aron basin mabalik pa ang atong mga nasilaag mga kaigsuonan ba, no? Gumikan sa atong kibalo aron kita makapaambit pod nila. Take note, ang gikahadlukan sa mga protestante katong Katoliko nga kamao mangutana o mutubag, no? Kay daghan kayo mga lain-laing reliyon ron nga musakal sa balay dayon magtudlo og dili mao, no? Kay gitagna naman ni Jesus Kristo diya sa Mateo 24:24 nga daghang mga mini nga mga propeta nga mutungha, no? Mao nang magbantay ta kay usa ra gyud ang itukod sa atong Ginoo. Mao ra gyud ning simbahang Katoliko. Mao na diya mabasa nato sa Mateo 16:18 nga si San Pedro mo'y gibinlan sa Yahweh. Mao na nga may balungan ta nga si San Pedro mao'y una natong Santo Papa sa simbahang Katoliko. Sama sa giingon ni Brad Randy ganina nga walay putol nga kutay, no? Gikan lang ni San Pedro padulong sa 267 ka Santo Papa nga karon nga si Pope Leo XIV nga mo nang atong ika-267 nga Santo Papa. Mo nang wala gyud putol nga kutay gikan ni San Pedro. Mga kaigsuonan, ang akong topic karon mao ang very controversial nga isyu. May tungod ni ining mga larawan kay daghan mo ingon nga mga laing sekta mo ingon sila nga kini daw larawan sa Katoliko gidili daw ni. No? Kay mabasa diya sa Biblia nga kini mga larawan sa mga Katoliko Diyos kuno na. Mo nang gidili daw na kaniadto sa Dios. Apan unsa may panudlo sa atong simbahan? Nagtudlo ang simbahan ang larawan ni Kristo, larawan ni Birhen Maria o uban pang mga santos nga kinahanglan nga batunan o buktan labi na gayon diya sa simbahan Katoliko, no? Nga og igo nga paghatag nila o pagtahod. Mao na nga wala mo na to na sila nga giisip nga kanang larawan sa inyong patron Santiago, no? Nga wa man to na isipa nga kana na sa gahom bakaha o bertod. Ang ato lang ana gipasidunggan.
Busa pinaagi sa mga larawan nga atong gihadkan og ila diha sa ilang atubangan, muduko ang atong mga ulo ug muluhod kay gisimba nato ang atong Ginoong Hesukristo o gipasidunggan ang iyang mga santos o kansang ilang gilarawan. Pangutana, unsa man ang mga larawan sa simbahang Katoliko? Natay panudlo man sa tong simbahan kanang sa CCC, Catechism of the Catholic Church, no? Babasa na to diha sa 2131 nga base mismo sa misteryo sa pagkatao sa pulong ang Ginoong Hesus ang ikapito nga tinagkibok ang tigong sa simbahan nga gihimo dito sa tuig sa Nisisaya tuig 787. Nagpatinaw batok sa tigpasipala sa mga larawan ni Ginoong Hesukristo, ni Birhen Maria, sa mga anghel o sa mga santos, no? Nga pagkahimong tao ni Ginoong Hesus, iyang ipaila ang bagong pagdumala sa larawan. Kaya diya sa panudlo sa atong simbahan sa CCC, sa Catechism of the Catholic Church 2132, paragraph 2132, ang pagsimba nato sa mga larawan, sa mga santos, ungadto sa sagrado mga larawan, may usa ka matinahuron kanang respectful, no? Nga pagsimba o veneration. Dili ang pagsimba nga adoration nga alang lang sa Ginoo. Mo nang kita magkipe, ang pari magmisa, veneration nga pagsimba, pagrespeto, no? Pero ang uban nato mga kaigsuonan nga lahi og tinuan, Maria ng Iglesia ni Cristo, Sabanista o born again o uban pa, no? Nga mao ra gid na usa ilang tira, mao ra ang simbahang Katoliko. Wag yo ko kita nga dunay-unay na sila. Kabalo man sila nga pareha sila tinukod lang mga tao. Mao nang ilahang gitira, mao ang tinukod sa atong Ginoong Hesukristo. Mao ang simbahang Katoliko. Mao na nga ani ana ilang sukaranan. Diya sa Biblia nga gidili daw kanang mga larawan sa atong Ginoo. Deuteronomio kapitulo 4 bersikulo 16 hangtod sa 22. Akong masahon, ayaw kamo paghimog mga larawan nga inyong simbahon. Larawan sa bisan unsang gagway sa lalaki o sa babaye. Busa ang pagkulit sa mga larawan sa samang gagway sa lalaki o babaye gidungtan di ay sa Dios. Mao ni lang gamiton nga teksto di sa Biblia. Nya pa isa, Exodo kapitulo 20 bersikulo 3 hangtod sa 5. Ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Ayaw pagbuhat og Dios o larawan sa bisan unsa dito sa langit o dinhi sa yuta o diha sa tubig nga anaa sa ilalom sa yuta. Ayaw pagyukbo sa bisan unsang Dios ni magsimba niini kay ako ang Ginoo nga inyong Dios o kabughuon nako. Gidili pudi ay sa Dios ang paghimo sa bisan unsang larawan o pagyukbo o pagsimba ngadto kanila. Kini po diri sa Salmo 115:4-8 nga paborito ni Archianides. Mao ni paborito ni Juan do? Ano mo sugal kande? Paborito sa mga pastor ba? Atong basahon, Salmo 115, bersikulo 4 ngadto sa 8. Ang ilang mga Dios hinimo sa salapi o bulawan nga binuhat og tawo. May mga bakbak sila apan dili makasulti, may mga mata apan dili makakita, may mga dalunggan apan dili makadungog. Ang nagbuhat og minsalig kanila may sama unta sa mga Dios nga ilang gibuhat. Moingon dayon ng mga protestante, tanawa kini mga Katoliko, sila man na ngay nga na gasimba, no? Ang ipasabot ana kay ang ilang ribulto dili makakita, dili makadungog, dili makaitap, dili makalakaw ug dili makasimhot. Tungod sa maong naisulat diya sa Biblia nga wala masabti sa ubang Katoliko, mao na nga gituis, no? Sa mga protestante. Makapaminaw nga dili pa kay lig-on nga pagkakatoliko, mo nang kita magtuon kita, no? Kay
anaan tagpastor, masakam tagpastor, na gidili man na kay inyong mga larawan sa Katoliko, dili man na makakita, dili makahikap, dili makasimot. Unsay itubag? Matod pa ni Padre Darwin, bitaw no? Mo ana ra gyud ang Katoliko nga dili pa kay lig-on sa pagtuo sa simbahan. O natungod sa nisulat niya sa Biblia, wala masabti sa ubang Katoliko nga gituis sa mga Protestante. Sumpak na? Okay. Mga nandaghan sa mga Katoliko nga mindiya sa simbahan nga tinukod sa atong Ginoong Jesucristo. Apan gusto ba ang mga Protestante nga ilang pagkutlo diya sa Biblia, nga mao nga isulat diha sa Biblia aron gamiton sa pag-atake sa mga ribulto sa mga santos diya sa sulod sa simbahan nga gihuptan sa mga Katoliko? Tubag, sayop, no? Sayop tungod kay diya sa balaang kasulatan ang Biblia atong may baluan nga gipadayag sa Dios nga dunay mga larawan nga dunay larawan nga dili supak sa kabubuton sa Dios. Naaday mga larawan nga dili supak sa kabubuton sa Dios, no? O mao ang larawan o ribulto sa mga balaang tao. Pareha sa inyong patron ba? Balaang tao nga santos, no? Ni Birhen Maria, larawan sa Birhen Maria o uban pa nga mga santos, no? Nga ang mga larawan nga giuptan sa mga Katoliko wala giila sa mga Katoliko nga ingon ni Dios. Pareha na ko na. Moingon tang moingon ang mga laing sekta. Ang Katoliko daw gasimba daw Dios mga larawan. Pero ambot lang og makabalo sila unsay panudlo gid sa simbahan nga wala man ato na isipa nga Dios kanang larawan sa atong Ginoong Jesucristo. Di ba mag-ampo ta kanang gitudlo sa atong manunubos? Unsa kalito? Amahan namo manaa ka sa langit. Wala ta mag-ingon nga amahan namo manaa ka sa ribulto. Mao nang mga pastor pastilan gyud ug nakasabot lang gyud sila unsay pagtulon-an sa simbahan. Mao nang kasabot biapon sila pero dili na lang gyud sila magpasabot sa abot kay mawad-an sila membros o usa pa ang 10%, no? Mao na nga busa dili kini Dios tungod kay miingon si San Pablo diya sa 1 Corinto 8:4, busa may tungod sa pagkaon nga gihalad ngadto sa mga Dios naibalo kita nga ang mga Dios nagrepresentar sa butang nga dili tinuod. Unsa tong mga Dios nagrepresentar sa butang nga dili tinuod? Karon mangutana ko ninyo, nay tinuod nga Birhen Maria? Nay tinuod nga Santos nga Santiago? Nay tinuod nga Ginoong Jesucristo? Mo nang dili nato matawag nga kining larawan sa simbahan Katoliko, matawag nato Dios. Kay gipamatud-an man ni San Pablo diya sa 1 Corinto 8:4 nga ang mga butang nga dili tinuod. Unsa to mga Diyos nga naibalo kita nga ang mga Diyos nagrepresentar og butang nga dili tinuod. Nasayod kita nga usa lamang ang Dios, no? Busa sa pinasukat niini nga kahulugan ang mga larawan ni Kristo ni Birhen Maria ug sa mga santos dili nato matawag nga Diyos. Kaya ang Diyos nagrepresentar man sa butang nga dili tinuod. Kini pamatud-an pud ni sa Protestante na nagpamatuod ani. Diya sa Harper's Bible Dictionary, dire nag-ingon nga all idols are images, but not all religious images are idols. Bot pasabot tanan Diyos larawan, pero dili tanan nga mga reliyosong larawan matawag na to Diyos, no? Kani ato mga reliyosong larawan man di nato ni matawag og Diyos. Karon, matawag ba nato ni Diyos ni mga larawan sa simbahan Katoliko? Di mo maningog ganoon. Ha? Mo gali ay dun mo pagkatulog-tulog kay unsa to giingon sa Juan 11 ngadto sa 6 si Lazaro
upat na kaadlaw namatay. Pero imo sa igingon Jesus, moadto kong Lazaro kaya akong pukawon. Mao nang naay magpatulog-tulog, bro. Ay, magpatulog-tulog kaya practice mo kamatay, patay-patay. No? Nga buhi po unta, practice na kamatay. Mana karon matawag pa nato Dios kining mga larawan sa simbang Katoliko? Dili, no? Diya sa Biblia ginganlan ang mga Diyos. Okay, kini ginganlan sa Biblia kanang mga Diyos nga gigamit sa mga prestante kining Deuteronomio, Exodo ug Salmo nga ilang paborito nga mo'y atake sa simbahang Katoliko. Diya sa Biblia ginganlan ang mga Diyos nga gisimba kaniadto sa mga pagano. Katong gisalikway ni Salome ang Ginoo o nisimba siya kang Astaroth, ang Diyos sa taga-Sidon, kang Kamos, ang Diyos sa Moab o kang Molok, ang Diyos sa mga Amonianon. Maunay gidili sa atong Ginoo kanang pagsimba, pagyukbo o pagkulit sa mga Diyos nga dili tinuod. Mao nang gisgutan dia nga kanang katong gisimba nila Astaroth, no? Nga gisalikway ni Astaroth ang Ginoo, gisimba siya kang ang simba si Salome kang Astaroth. Mao na gidili sa tong mga Ginoo kanang mga Diyos nga dili tinuod. Apan sa laing bahin, ang Dios nagsugo man sa iyang katawhan sa pagbuhat og sagradong mga larawan. Unsay giingon dire sa Exodo 23:5, dili magbuhat o magkulit og mga larawan. Pero ang atong Ginoo nagsugo di ay sa pagkulit og mga sagradong larawan nga maoy tigpahinumdom kanila sa iyang presensya. Nga gitugot sa Dios nga mao ang mga larawan sa balaan nga mga santos ni Birhen Maria o sa larawan sa atong Ginoong Jesucristo. Nga labi na kini atong mga santos, no? Nga nagpakamatay tungod sa ilang pagtuo. Pruweba nga gitugot sa Dios ang larawan o ribulto sa mga santos ug uban pa mga larawan nga wala mailhi ingon nga Dios. Mao ang pagsugo sa Dios kang Moises, no? Nga magbuhat og kirubin. Unsa na kirubin? Unsa na kirubin, Brad? Mga anghel nga ribulto, no? Diya sa Exodo 25, kapitulo 25, versikulo 18 ngadto sa 22. Sa isig katumoy sa tabon sa sudanan, paghimog duha ka kirubin nga sinarsal nga bulawan. Usa sa isig katumoy niini, himua mga kirubin nga unay gayod sa tabon. O gisulod sa sudanan ang duha ka papan nga bato o tabuni ang sudanan. Di ako makikita ako kaninyo dito sa tunga-tunga sa duha ka kirubin nga naa sa ibabaw sa sudanan. O gihatag ko kanimo ang tanan kong sugo alang sa katawhan sa Israel. Busa klaro kayo nga Ginoo nagsugo og pagkulit sa mga balaan nga mga larawan, no? O dito siya makikita sa tunga-tunga sa duha ka kirubin o aniya pa usa katong giulagway usab sa sulod sa templo ni Propeta Ezekiel kapitulo 41 17 ngadto sa 20. Ang bumbong sa sulod sa templo gikan sa salog hangtod sa ibabaw sa pultahan, gikulitan og mga larawan sama sa dakway sa tawo ug sa liyon. Karon kining laing sekta wa man na sila ribulto, no? Wala sila ribulto, no? Ang simbahang Katoliko Roman unya kay ang templo sa Dios kung sa giingon dire sa Propeta Ezekiel nga ang templo sa Dios, ang bumbong sa sulod sa templo sa Dios, gikan sa salog hangtod sa ibabaw sa pultahan gikulitan og mga larawan samang dagway sa tao ug sa liyon. Ana pagay liyon. Mao nang ato ang simbahan usa sa templo sa atong Ginoong Jesucristo, no? Kay nailarawan sa mga balaan nga mga tao nga nakatuman sa sugo sa Dios. Mao nang kita maningkamot kuntang mapakabalaan kay pohon-pohon di ay kanang magpesta mo inyuhan na ding dagway posisyon dire, no? Gumikan sa inyong pagkabalaan kay miingon si Jesucristo sa
1 Pedro 1:16, pagbalaan kamo kay ako balaan. Oh, ako balaan. Ang Ginoo balaan, no? Mo nang magpabalaan gyud ta. Unsa pa magiya? Magpakumpisal sa pare. Nga ako way kumpisal. Brad, no? Maduming. Mo na gisgutan pud kini ni San Pablo diya sa bag-ong tugon diya sa Hebreo kapitulo 9:5. Ang templo kaniadto ibabaw sa sudlanan sa kasabutan dito ang mga binuhat nga kirubin. Sila mao'y timailhan sa presensya sa Dios gipandungan sa ilang mga patok ang dapit diin adto masayloa ang sala. Mo na ang templo sa Dios ang tugon gidayan-dayanan day ug mga linilog nga mga larawan. Mao nang pag-abot sa atong Ginoong Jesucristo, ang iyang simbahan nga gitukod na ay mga larawan sa mga balaang tawo, no? Day panahon nga ang Dios miluwas sa iyang katawan, ginamit ang ginulit nga mga larawan. Ani ato mabasa sa Números kapitulo 21 bersikulo 8 ngadto sa 9. Paghinog bitin nga tumbaga o gibutang kini sa tumoy sa katukod. O nga ipakag bitin o makakita niini dili mamatay. Busa nagbuhat si Moises o bitin nga tumbaga o gibutang kini niya sa tumoy sa katukod. O kun ang ipakag bitin o mutanaw sa bitin nga tumbaga dili mamatay. Mauna nga busag yatagan sila sa Dios sa usa ka makaayo nga simbolo ang tumbaga nga bitin aron magpahinumdom kanila unsa ang gipangayo sa balaod sa Dios. Mao nang diya sa Juan 3:14 sa bag-ong tugon, usab ang anak sa tawo giisa usab, no? Nga mao ang atong Ginoong Jesucristo nagpalangsang sa krus gumikan sa atong mga sala, no? Mana usab ang anak sa tawo nga si Kristo giisa usab dito ang iyang kamatayon sa krus, pinaagi sa iyang kamatayon ni Kristo sa krus kita giluwas aron ang tanan nga motuo kaniya makabaton og kinabuhing walay katapusan. Busa kitang mga Katoliko nahimo kining simbolo sa atong kaluwasan, no? Mulantaw ta sa Krusipilyo, mo'y urag simbolo sa atong kaluwasan, no? Nga mapahinumdom sa atong Ginoong Jesucristo. Mao kita nga mga Katoliko nag-auhag sa paggamit og mga larawan tungod sa daghan ni ining kapuslanan ug magsaulog ilabi na kanang piyesta, no? Piyesta sa atong patron. Unya tubagon sa nato ning supak day. Ang tubag anang gidili sa Dios sa Exodo 23:5 mao ang pagbuhat og mga larawan nga mga bakat, no? Nga Dios o pagyukbo ngadto kanila. Apan wala maapil ang gidili sa Dios kadtong mga larawan nga iyang gipabuhat. No, mao kana ang hinungdan nganong ingon ang Dios ngadto sa mga Hudiyo diya sa Exodo 23:5. O kana pong dulungtanan sa Dios nga gipasabot diya sa Deuteronomio kapitulo 4:16 ngadto sa 22. Mao kadtong mga larawan sa lalaki sama ni Molok, sama ni Diana nga babaye, apan dili ang larawan sa samang dagway sa tao nga kikulit sulod sa iyang templo. Mao na diya sa Ezekiel 48:19-20 nga dili sama sa dagway nga gipabuhat sa atong Ginoo para sa atong simbahan sa mga balaang mga tao, no? Para ni Birhen Maria, sa mga 12 apostoles ug uban pang mga tao nga santos nga nahimong mga balaan ug larawan sa atong Ginoong Jesucristo o larawan sa mga anghel, no? Nga diin gipasidunggan aron kita makabaton sa presensya sa Dios. Ang gipaymarot sa Dios diya sa Salmo 115:4-8 o diya sa Salmo 115:2 mao kadtong katawhan sa ubang mga nasod nga nagsimbag mga Diyos o wala mo ila
kanila. Wala mo ila sa tong Ginoo. Salmo 115:2. Mao kadtong katawhan sa ubang nasod nga nagsimba nga mga Diyos-Diyos o wala mo ila sa tong Ginoo. Mao na nga kung atong mga pinalangga nga mapigsunan nga lahi tinuan kung atakihon nila ni atong simbahan o bugkon mara nila ni kontra din na sa Dios. Mabasa na to ni diri sa Salmo 74 bersikulo 6 ngadto sa 8. Apad kadtong namuak sa mga sagradong mga larawan diya sa templo sa Dios, iyang mga kaaway. Karon daghan to makita sa mga video no nga mga pastor gipamuak niya ang larawan ni Birhen Maria, no? Kaaway din sa tong Ginoo. Larawan sa tong inahan sa tong Ginoong Jesucristo. Nya mo'y kasagaran nila atakihon ron. Unya pamukon pa nila, no? Mo na mga kontra sa atong Ginoo, kaaway sa atong Ginoo. Diya sa Salmo 74 ngadto 6 ngadto sa 8. Buti pasabot ang mga larawan nga ilong Dios mao'y gidili sa Dios, no? Karon giila ba nato ning Dios kaning mga larawan diri sulod sa atong simbahan? Gila na tong Dios wala? Wala, no? Kung sa giingon sa atong Ginoo, kung buti pasabot ang larawan nga ilong Dios maoy gidili sa Dios. Apan dili lamang ang pag-ila sa mga butang ingon nga Dios nga nagpahayag sa pagsimba og Dios kundi ang pagkahakog usab sa tawo. Usa ka pamaagi sa pagsimba og Dios. Laki ni ding hakog, usa din ka pamaagi sa pagsimba og Dios. Mabasa nato na diya sa Efesos 5:5 o sa Colosas 3:5. Unahan nato na Efesos 5:5. Makasiguro kamo nga walay tao nga mahilayon, malawayon ug hakog. Kaya ang kahakog mo'y usa ka pamaagi sa pagsimba og Dios nga makaambit sa gingharian sa Ginoo, gingharian ni Kristo ug sa Dios. Diya po sa Colosas 3:5, busa patya ninyo ang kaibog nga kalibutanon nga naa kaninyo sama sa pagiglawas, kalawayan, kalaog, daotang kailibgon ug kahakog. Kay ang kahakog usa ka pamaagi sa pagsimba og Dios. Ang mga protestante matawag nato nga sila nagsimba og Dios. Ngano man? Mga hakog man sila. No? Sila hakog, ngano man? Hakog ang mga protestante tungod kay nagsigi sila pangayo sa tuwa. Sige sila pangayo sa simbahan Katoliko, ilang sangyawan, pangpubliko nga pagsangyaw, no? Asa man nagikan nila mga membro? Gikan sa simbahan nga Katoliko, mga Katoliko na ilahang gipang pangsangyawan, mo na makaingon tag hakog, no? Kay sige sila pangayo sa tuwa. Mo na nga diya sa ilang pagwali-wali sa mga pampublikong mga lugar, unya inig mamembro na. Pangayuan dahil halad, no? Dili pa makontentos 10% sa ilang membro. Na busa aron kita dili magsimba og Dios, likaya nato ang pagkakog. Ang atong hinungduman ang giingon sa Ginoo nga mas bulahan ang paghatag kaysa pagdawat. Buhat Kapitulo 20 ngadto sa bersikulo 35. Ilabi na ang no sa atong milabay nga mga piyesta, o milabay na ba yung piyesta dire? No? O maabot nga mga piyesta, labi na sa atong mahal nga Birhen Maria, kay kaniadto diya sa Isaias 1:13, ang Ginoo nasuko sa unang panahon sa mga tao nga nagsaulog sa pangilin uban sa dinaotang lihok. Mo na nga kahilayan niini. Apan ang Ginoo pinagi ni San Pablo nagsugo nga sa ulogon ang piyesta sa bag-ong limadora o bag-ong tugon. Kung pagtulunan diya sa pulong sa Dios o kamatuoran. Ang kahulugan nga piyesta mao ang pagsaulog sa handumanan o pagsaulog sa handumanan nga atong tinuan, no? Mo naman atong naandan. Piyesta sa atong patron, no? Mag-andam, labi na nga madagkong pagkaon, no?
Mao na kamatuoran nga kahulugan sa piyesta. Ilabi na ang paghandom sa atong mahal nga Birhen Maria o Senior Santo Niño nga o sa mga santos nga gisaulog nato kanang sa mga santos sulong nato matag 1 sa Nobyembre kanang unang Domingo. Unsa ba ang unang Domingo sa Nobyembre? Pentecostes. Isip paghandom sa tanang mga santos o sa mga santos nga balaan, no? Ang tradisyon nga piyesta o kapistahan sa mga Katoliko para sa mga santos si Birhen Maria sa atong Ginoong Hesus, walay kalainan kana gibuhat kani adto ni Abraham sa iyang anak nga si anak ni Abraham, si Isaac. Diya sa Genesis 21 bersikulo 8, nagdako si Isaac o sa adlaw sa pagluta sa bata, si Abraham naghimo og dakong pesta o kumbira. Kung magpadayon kita sa pagbasa hangtod sa Genesis 26-29, may balaan nato nga si Abimelech na hibalo nga si Isaac gipanalanginan sa Ginoo. Mo na nga nganong masuko man sila nga magpista-pista ta sa larawan sa mga santos, no? Nga ato ramangtan ang gipasidunggan, no? Mo nang kung dire sa pesta kung busa kung si Isaac bulahan o kung si Abraham naghimo kaniya sa ka pesta, busa mga bulahan o balaan ang mga tao sama sa mga santos nga patron, ilabi na ni Birhen Maria nga mo'y inahan sa atong manlulubos nga angay lamang natong himuon nga siya nga usa ka pangilin sama sa Biblia nga nahilabo diya kang Abraham o kang Isaac nga panalangin. Sa pagkatinuod diya sa bag-ong tugon sa Biblia, bisan si Jesus mismo mintambong anang tradisyon nga piyesta, no? Nga diya sa mga Hudiyo, kabalo man ta nga ang atong Ginoong Jesucristo usapod ka Hudiyo. Diya sa 1:5:1, humani ini mingabot ang pesta sa mga Hudiyo ug si Jesus miadto sa Jerusalem. Mo na kung walay pesta ang laing simbahan ng mga protestante, wala si Kristo niya. No? Kung magpesta ang simbahang Katoliko, naa si Kristo dire, no? Eh unsay giingon dia sa 1:5:1, humanini miabot ang pesta sa mga Hudiyo, samot na kaniadto ug si Jesus miadto sa Jerusalem. Busa dinhi walay daotan nga magpesta kay si Jesus mismo mintambong man sa pesta. Wala sa mga pulong ni Jesus sa Biblia nga sayop ang piyesta, no? Nga wala tay mabasa ingon nga niya sa Biblia o mga sukwahi, no? Nagsugo pa man gani siya unsay buhaton kung magpiyesta o adunay daghang pagkaon sa piyesta. Ani ato mabasa nga atong Ginoong Jesucristo nagsugo unsaon pagpangandam sa piyesta. Lucas 14 bersikulo 15. Kung magkumbira ka, dapita ang mga kabos, mga bakol o mga piang o mga butang. No? Mao nga ang pesta sa Katoliko, imbitado tanan. Bisan pagdili na to paryente, no? Apel manggani ng dili paryente sa tinuan. Kana magpesta mo na bay masalaag ninyo nga dili Katoliko? Sahay na. Mo na imbitado pamanggali sila, no? Nga lahi tag tinuan. Mo na karon sa ubang sekta o mga anti-Katoliko, unsaon nila pagsunod niini? Kay sa lohikal nga pamaagi wala sila dautan nga husto sa pagsaulog kanila. Kanang sa mga atong ginistahan, no? Pangutana, Brad, nga naman nga iposisyon man ninyo ang mga larawan. Ano ni? Tangtang manimar. Ni microphone gamay gyapon dayo. Kanang gibawan sa Ginoo pero naay prosesyon diya sa sagradong mga larawan. Diya sa Josue 6:7 nga si lang Josue nagtuyok-tuyok sa siyudad sa Jericho nga gi-prosesyon tong tabernakulo nga naay larawan kabanakitan nga naay larawan sa anghel nga maoy pamaagi sa ilang kadaugan. Mabasa po nato na sa Biblia nga si Haring David kanang pagsayaw kanang ilabi na kanang silolo
Magsayaw-sayaw ta sa magunit sa senior sa ninyo. Diya sa Josué 6:14 nga si Haring David si Haring David nagsayaw-sayaw at ubangan sa larawan sa kirubin, sa mga anghel. Klaro kayo og takaw nga kita nagsaulog sa pistahan biblikal noon, no? Busa mga kigsuunan kay diya sa pag-ingon pa ni San Pablo sa 1 Korinto 1:11 diingon siya 11:1 dices 1 Korinto 11:1 pagsundog kamo kanako maingon usab ako nagasundog sa Ginoo. Mao na kung magpasidungog ta sa mga balaang mga tao, ipasidungog ta niya dito sa atong Ginoo. Usab si San Pablo nagtuo nga naglarawan sa presensya sa Dios. Busa kinahanglan nga atong tun-an o kahuron ang mga sagrado nga mga butang o gabit diin gihalad anang sa balaan nga mga tuyuan nga mopahinumdog nato sa Dios o sa mga binuhat sa langit. Sa atong pagsulong o para sa mga sagradong nga larawan atong iampo, no? Ngadto sa Dios kung musunod kita sa atong Ginoo o sa mga santos nga nilarawan ini. Ato sa pahuron ang dignidad sa atong isig katawo kasama kanato binuhat usab sa mga larawan, no? Mao na mga kigsuunan gingon sa atong Ginoo pagbalaan kamo kay atong Ginoo balaan. O sa pamagi at balaan mupuyo ug matarong sa tubangan sa iyang kabubuhan, no? O sa kausa mayong hapon na dito. Pangutana, may mga pangutana. Kay tubago ni Sister Juanita. Kadang